Ner, unsay buhaton nga nasilingan man nako akong ex? Unya iyang bana, tag-iya sa hambog. Ha jaha. Yawa niya ako makaw. Hajaha. Ay, angkoy! Unsay buhaton nimo? Ay sayon kayo. Tumana tong giingon sa Biblia. Oh, igugma balik ay love your neighbor. Ah, neighbor. Love your neighbor as you love yourself. Motoy kuan na. Motoy kuan na ba? Motoy tumana. Ah, niya dati man na nimong gihigugma, di gugma balik. Oh. Pero silingan na. Silingan na siya ba? Oh. Niya kana iyang banang hambugiro. Pre, kana iyang banang hambugiro, pre. Kung wala pan mo nag-away. Oh. Wala pa mo nag-away ha. Likay eh. Kay na siya kay Mago. Lisod gina. Oh, pakapin na gina siya. Authorize man na siya mo binahot. Kung likay eh, kay kung di ka ganahan. Oh, parehas akong experience. Oh, naka-boardmate ko sa una sa nag-eskwela pa kog sa MU. Ka-boardmate ko sa una og wan, eh, pareho gyapon na ni tag-iyag hambog ba. Ay sa subay ko sa uban mi ni kwan, boardmate nako, roommate. No, bubong mo to yangga. Uban mi to Valencia ba. Ito sa Naigaysano, Valencia. Suroy mi dito. Nakakita man mi kwan. Nakakita mi ilaga ba dako kayo. Ito sa kanal. Ningon mi bubong nakuha kay silaga bong oy. Hadlok ng iri nga to ba. Okay kiko go. Di amo pong gisubay sa mong kwan, mga kauban sa mga kwan ba sa boardmate, mga ka-boardmate na mo. Ah, na din to'y dili na ko panganlan. Ah, na din siya sa ako. Unsa na bay? Unsa imo nakita bay? Oh, kita mi dito kwan bay. Kaning kwan ba? Eh, kaning ilaga. Dako na kang ikog oy, murag tudlo na ba? Mura naging iring siya kadako. Oh, mga bugiro kay to siya gyud. Ana siya nga ah, sus. Ana, seryoso gid kayo yang kwan. Sam na eh mga abi man nako nigawas gito siya sa kwarto. Abi na kung unsa inyong balita ka kwan makayo. Na ana na yun. Kagamay ba nang inyong nakita nga ilaga? Ito, kuyaw, kuyaw kay gay manulti. Ah, tagiya gig kuan ba? Mara gyapon nimo hambog ba? No? Ako dito sa mua bay, sultihan na mo sa tinuod. Ana, pasuko-suko dayon. Ingon ani, nyani. Ingon ani kadako. Siya kadako-dako kinang ikuga bay. Dili na ikog. Mata pa na. Ana akong bobong, bong. Kasunod bulan mangita taglayng boarding house ha. Matay kini atong boardmate mar delikado man eh. Kung mohisgot na kay hisgutan lain na gid iha pakapin pinaka nindot yun. Na ba? Nya. Ana sa bobong nga ah, dili ta mo kwan eh. Dili ta mag hawat diri oy kay lugar hadlok ta sa iya. Ikaw nga ug hadlok sa iya nga akong gikadlukan kung ako'y masuko. Tama ra gyapon na nimo. Likayin na lang. Likayin na mga ambugiro kay matay. Matakdan kani kana ah. Kenting yung kumubot ah. Oh. Nya kanang ex nimo ay na nagbali-bali ha. Ex naman mo naman na imong kagahapon. Oh, buhiin na na imong mga kagahapon. Problemahon ba na nimong ex oy? Oh. Wala na nakasilingan ka di eh kuan na. Past man na nimo history. Lag si ba nimo balik-balikon. Kanang iyang bana, likayin na lang. Oh. Way kumos likay pre. Pastilan yun mo pre. Ha? Oh, pero salamat gyapon pagpadala pre ha. Oh.